Miabot na sa 2 milyones ka pesos ang patong sa ulo sa mga mamumuno sa 16 anyos nga si Christine Lee Silawan. Samtang Office of the President mipadangat sa pasubo ngadto sa pamilya sa biktima. Ani ang report. Pinaagi ni Presidential Assistant for the Visayas Michael Dinog itunol ini ang puti nga sobre ngadto sa inahan ni Christine Silawan. Matod sa sekretary nga hinabang kini gikan ni Presidente Duterte. Samtang ipahibaw sab ni Dino nga siya mohatag og 100,000 pesos ug laing 100,000 pesos gikan sa iyang higala nga idugang sa bounty sa makatabang pagsikop sa mga kriminal. Yang gigong gisugo. Paano ko niya kasi kaso yun mo. So ayaw ka kuan ka ay kabalaka kay naami mutabang yun. Mutabang gobyerno ni. Gipahibaw sab ni Secretary Nino nga gipatutukan sa presidente ang kaso sa dalagita pinaagi sa paspas nga pagkabuot sa hustisya apan dili gusto i-pressure ang otoridad sanglit gustong mahimong siniguro ang operasyon aron tinuod gyud nga kriminal ang madakpan. Nga mausay gipaniguro ni Police Colonel Lemuel Obon ang direktor sa Lapu-Lapu City Police Office at tubangan sa pamilya sa biktima. Kung sino man makabigay ng information, kahit na information natin. Para masaktan gud natin. Sakpan na to ang wala tayong fall guy, kailangan yung sino talagang gumawa. Yes, sir. Yun talaga ang mahuli natin. Daghantang mga ahensya sa gobyerno nga nakatutok ani karon. Anywhere basta mapunan nato. Nakilahan na magyud nato siya ug walay duda sa iyong pari-secretary Dino nga I wanted to produce kanang tinuod gyud nga dili kadudahan. Samtang gihangop sa pamilyang Silawan ang pagtutok sa nahitabo ni Christine apan hangyo nila nga madakpan na gyud ang kriminal sa dili pa ilubong ang dalagita. Gihuwat nila nga madakpan una ang mga kriminal sa dili pa ilubong si Christine. Dapat na jud na ko na naman ka na siya so dakpo na jud na siya. Kay dugay na kayo niya. Grabe na jud kay pag-antos namo kami. Sige mig kasubo din niya. Niya nagbangutnan. Sa nahitabo sa akong anak sabay sa intam sa kuwang anak ngano ging anak man na niya. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.